Truck di karga nga iyong nawagtangan og brake hapit yun modaro sa masakinan ug mga motor diha sa Cebu South Road Properties. Ang insidente nahuli ka. Ano yung report ni Femery Dumabok? Sa kuha sa CCTV camera sa Cebu South Coastal Road sa Habig sa Laray sa San Roque, Talisay City, makita ang mga sakyanan nga laos-laos sa pagpadagan padung sa habagatan. Sidang nakita na niining duha ka motorsiklo itom nga auto nga naka-caution na ang signal na sa atbang. Nihunong na sila. Apan mao na lang makita kining truck di karga nga kusog ang padagan ug diriyot gyud makaigo sa auto ug mga motor. Nakalihay noon kini og didto midaro sa mga bollards. Nahitabo kini gahapon sa buntag. Mato dito mulak kami patimaw hinuon sa ilang buhatan ng driver ug naisyuhan og citation ticket. Ug ato siyang paminahon ug matud pa niya sa iyang aligasyon, daan na kuno na diferensya ang iyang brake. Sukad pa kuno sa iyang paggikan sa Mandawi kay gikan man tug Toledo gahatod og mga bus ug graba paingon sa Mandawi. Nakabantay na kuno siya nga naay depektoso ang iyang brake. Pero ang amo lang nga nahibutngan kay naka-apply pa man siya og brake base sa among makita sa kamera. Apan dugang ni tumulak nga iduso-usab nila ang maong report ngadto sa LTO. Katong nahitabo kagahapon mo himo mi og formal report ngadto sa LTO para mapatawag pod sa ilang buhatan. Oba ni Godfrey Relien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.